Isang security guard, member ng Kappa, gumawa ng kanta. Ang title is Victims of Kappa by Danilo Estioso. Ayan guys, ito po ay Bisaya version. Ayan. Ako'y compose. Paminawa ninyo. Kasayang ba sa akong kwarta nahanaw ra? Miintrak ko og negosyo na ilad lang ko. Sa akong pagtuon ako naharuhat. Na ako og jutay apan sirado na ang maong kapa nahanaw ang kwarta. Kang paitaan libay nagmahay kubay. Sa akong kwarta nga nainton sisra mao pay inutang. Ratong akong kwarta dito sa silingan ko dakog mata. Tungod sa nindot na ambisyon nagkapakapahinuon. Nanghiring ko sa kong silingan na puwerteng katabian. Tungod sa kapa nabaligya daw ang iyang baka. Nagyaw-yaw si kumpari kay nabaligya man ang iyahang kasagingan. Naprinda pa job ang tanan-tanan, lakip kalubian kang paitaan libay nagmahay kubay sa akong kwarta nga nainton sisra mao pay inutang. Ratong akong kwarta dito sa silingan ko dakog mata. Tungod sa nindot na ambisyon nagkapakapahimuon. Asang paitaan libay nagmahay kubay sa akong kwarta nga nainton sisra maupay inutang. Ratong akong kwarta dito
Sa silingan ko dakog mata, tungod sa nindot na ambisyon, nagkapagkapahinoon. Riyat ani nga igo.